and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Kung mahiluna pa ang panahon. Sa mundo'y Ay! Ay, mala. Ay, di ko ganahagding ka. Budbad ang ako ganahan! Unsang budbura ang imong gipasabot, Toranding? Hi, Daddy! Patay si Don James. Ang nagdance budbud. Chelsea, Embrace ko, Dad! biyahe sa City to Toranding nimo, Chelsea. Okay, yes. Uban ko ni Buday James. Diha ka lang, Toranding. Kuy, wag mo. Impas ko yun. Atos ako sa Ala, room na mo, Dad. Kanang... Sige. Ipadtutar kang tito nimo. O ba na mo pa nagsulti? Kapila ta nakasulti, Toranding. Nga dili nimo tudluan si Chelsea kung unsa may kabuang nimo. Kakakondong. Kanang maguna ko siya todo idog. Mulimod ka pa gyud. Unsa ba dito nabati na ako nimo nga ginisulti kag unsa to? Ngadto ni Chelsea, ha? Unsa to? Unsa ganito, Dong? Palaguton gi ko nimo, Toranding. Ayaw, Dong, lisod ka, ayaw, maglagot ka, Dong. Masukugib ka. Unsa ba gusto mo imong buhaton ako, Toranding? Nga mangita na nako glain, nga mo'y muhatod og kuha ni Chelsea dinhi sa eskwelahan, ug papauli unta na dito sa inyo? Mo ba ni gusto nimo? Ayaw, tandong, maluwi ko na ako, Dong. Hindi naman sabdong, murpa, Dong, di nagyod. Mga pila na kakahigayon nga nagsigi kag ingon ana. Nako, ha? Nga dili na gyud. Kung ano, kalimot ko. Kapila na! Kalimot ko, kapila, Dong. Basta, di na lagi. Promise yun, Dong. Tinigyan ko magkisis ko itong budbud. Nagigil mo pa, oh. Agutaw na lang ako. Iluom ko na lang sa tago. Tinuod ba, Dad? Nga mag-atuan dahil ko na tong mamri kami sa tong tindahan? Kaya sa isulti nimo. Ako lang. Ikaw na sab, Toranding. Ako lagi tandong, Pero, ako sister nga si Greta. Nagsulti na ako. Greta. Kaya may suon kang Greta. Siguro ko, Dong. Greta mo na yung ka. Ay, ni mo, Toranding. Kanusa pa man taon mo, mga ayo ni Goryo eh. Basi kiniglinog ko kusap, Dong. Masulti ko, Dad, ha? Unsa may isulti nimo lang ga? Ayaw git padaan ng mamri kami, Dad, ha? Bisag kwapa to siya. Ayaw ba ya, Jude? Tanaw lagi ka na ako, Dong. Ako na po na ron. Wa ko'y gisulti, Toranding. Ang mabitaw, pero ang imong mata ay... Kingano man ang akong mata. Ang imong mata. Cute ka, ayaw. Ikabuhi ka man siguro, Toranding. Hingapi kay ka, no? Gamay. Kamay snaw nimo. Basta na ibaw ka na kung unsay makaayo ug unsay dili makaayo ni Chelsea. Ha? Malihog na ko, Toranding. Daddy, nananawag sa imong phone. Ang ako ba ng phone? Ang imo ron, Dad, uy. Kay lahi man ang akong ringtone. Oh, tuod eh. Kadit. Lasin kun si Mami Melanie na, Dad. Bitaw to. Basig sa nila ni Nana. Bag ko man nga number. Di man ako familiar. Hello? At last! Na-confirm na ko nga maokin ang imuhang cellphone number, Sir James. Oh. Sorry miss. But, wrong number ka. Dili si Mami Melanie, Dad. Wrong number lang ga. Sige na. Mapadayon man ka sa pagpanihapon. Aron nga makauli na dahil tasbay. Sige na. Shit! Makalagot! Unattended lang yapon. Klaro na lang kaayo. Gi-off yun ni Sir James ang iyang phone.
Kaniha, gitubag ko niya diretso nga wrong number. Nga kaklaro nga siya katong mitubag. Ug iya hagyo katong tingog. Okay, posible sab nga na wrong number ko. Kagitipan to na kung ihang pahinanti sa tindahan nga mo'y naghatag na ko siyang contact number. Gihakit siya ko ni mo, Sir James, ha? Gihakit siya ko ni mo. Hello, James, pre. Naibangan ako kung anong nanawag ka. Nagsamok na sab si Ricamini mo, no? Di ba? Oh, magani ko na sulti bisan unsa. Giunahan man ko nimo. Kay, ibaw ka naman na, pre. Ikunay kong gadayan mo na ako kung manawag si Ricamini mo o naghasol ba ka sa imong anak. Kalma lang pre. Defensive ka naman kayo. Di na may ako tuyo nimo. Ibaw na, pre, uy. Mao ba? Hibaw na di ay. Aw nahibaw ka naman di ay. Aw di ta na nakasultihan sa kaayuhan ug mayong balita nga ako ta isulti nimo ron. Ha? Ay, usang kayo na, pre? Bye. Ayun, pre. Hello, James, pre. Hello, pre. Saman. Ikaw ba, pre, ba? Dili ka naman kakomedyahan, oy? Mao ba? Mao ba pre? Kalimtin na tong akong gisulti pagtubag na kog diretso nimo, pre. Kapuan ko tong ako. Umog ko'y lingaw diri. So mao nang ako ang imong gikabuangan. Ha? Wa, pre, uy. Kapuangan gud. Bago ka pa ganing miingon nga kabuang ra to pre? Ikaw yun, pre. Mura ka magwak magkailaw, masahito na ako. May magkakalog ba yung usahay? Di ba de perme pre? Ha? Oh. Pwede gihapon. Mauman ka ha. Sige na lang eh. Ah, ini mo. Alusot ka pa gyud. Ikaw ba, pre ba? Dili lang mo taano eh. Istoryahin lang ko kung say kaayuhan nga imong isulti na ko di. Nala, mao man ka. Gusto may maayong balita di ay bro, pre. Gitawgan ko sa kanhing GM nato. Nagpaibaw nga madawat na kuno ang katunga sa balance nila sa ato nga separation pay sa kumpanya. Uy, mao ba, pre? Grasya na yun di ay. Maayo na onda. Kay, wak na. Nahurot ang gitawan tong parasya nilang bayad o papaw na ko diri. May na lang, pre. Pamahunan, bisag gaman na lang ang tindahan. Ang grasya sa Ginoo pre, dali gid na mahurot basta sa gulan ug bisyo. Bitaw pa dir. Bitaw padir bitaw masuntukan ti ka. Wala na lang ko suntuka, pre, kung madawat na tong kwarta. Unya, kanos ang schedule sa pag-release sa kwarta, pre? Unya na takasultihan kung dili na magsamok si kami nako tawhana ka. Unsa? Kahag ba na, pre? O kinsa ka mang mumando na ako, anak, ha, Baldwin? Kami. Kani adto, ikaw nagsigigtok mo dako ni Sir James. Unya karon nga nakagusto na ko niya, ikaw na sab ang moingon nga dili na ko siya sa mukon. Pero, kami. Prangka-prangka lang ang story, ha? Dili na lang tayo magpakaroing nun ba? Unsay magpakaroning nun? Ayaw na lang gud paglimot. Naibaw naman ko nga dili gud si Pare James ang imong tuyo. May lain ka mang giapas niya. Mao ayaw na lang siya sa muka. Please lang, kami. Kung ingnon ko ikaw, Baldwin, nga nadutlan o nahigugman ako niya, unsa may kasulti? Unsa? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!